Shield improved design at my biggest ever savings pa from Pampers versus old SRP of select packs. Level up to Pampers today. Upgraded Pampers Pants. ACS Kwarta Extravaganza. ACS Kwarta Extravaganza. Narito na ang inyong pagkakataong manalo ng limpak-limpak na papremyo sa ACS Kwarta Extravaganza. Over 3 million in prizes ang ipamimigay nationwide. Tax-free. Kada linggo, simula July 31, may chance ang magwagi ng cash at gift packs mula sa ACS Manufacturing Corporation at sa RMN AM at IFM stations. Para sumali, isulat lamang sa isang malinis na papel ang inyong pangalan, address, contact number at pirmahan. Kasama ang 3 empty sachets of Charm Fabric Conditioner 30 ml or 1 empty pouch of Charm Fabric Conditioner 400 ml or 800 ml. Ilakip ito sa isang white envelope. Isulat sa labas ang promo title, ACS Quanta Extravaganza. Ang pangalan ng produktong ginamit, ang promo week at RMN o IFM station na inyong sasalihan. Kaya patuloy na tangkilikin ang Charm Fabric Conditioner para mas malaki ang tsansang manalo. Deadline for submission of weekly entries is every Friday, 5 p.m. of the promo week. ACS Kwarta Extravaganza Nationwide Promo. Hatid ng RMN at IFM stations nationwide. Kwarta Extravaganza. See posters and print ads for details. For more information, visit facebook.com/ACS Kwarta Extravaganza and rmn.ph. Promo period is from July 31 to November 4, 2022. Per DOH FDA CCH SRR permit number 0524 series of 2022. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Matod pa sa atong Ginoong Hesukristo, kaya atong mabasa sa Ebanghelyo nga giasoy ni San Mateo sa Kapitulo 18, versikulo 17 hangtod sa 18. And if he shall neglect to hear them, tell it into the church. But if he neglect to hear the church, let him be unto thee as a heathen man and a publican. Verily I say unto you, whatsoever he shall bind on earth shall be bound in heaven, and whatever he shall loose on earth shall be loosed in heaven. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, si Espiritu Santo. Amen. Niyan ang sabang tulumanon, kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon, ining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon. Silbert Dondoyano, Senior alias Peritas, o kauban ang atong mga amigong kasamang radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Dax Ilumba, o sa gihapon mo pa si una tag pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon ng atong station manager nga pagsulod yun na ko no dinhi sa istasyon no nakita dayon nato atong pagtimbaya kaniya no SM o Share Mike Edgar Dagumo no atong pagyupo pagtahod kaniya uban nagyud sa iyang tibuok yud staff no dinhi sa Sibihana no sa RMN Dipolog both yud sa AM FM band DXDR o IFM.
Okay. O sige po no, kaganina no sa misa no before gyud sa atong programa no. Kadtong misa o Holy Mass nga inyong nadungog nanukad gito sa atong katedral diin ang ato yung dalahurong obispo ang nag-preside no. Si Most Reverend Severo Kermari D.D. no. Atong pagyukbo usab kaniya ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa ato nga diocese o sa ato nga dapit no. Sa mapananglit sa ato yung diocesan spiritual Bible Director no sa CFD, Reverend Father Ramil Kurung, agusab sa atong Vicar sa Cathedral, Reverend Father Ruin Salvo og sa atong YouTuber nga pare, amahan nga daghan kay tag makuhang pagtulunan sa iyang mga reflection si Reverend Father Leonilo no Dagpin Jr. O dili na lang nako hinganlan ang uban pang mga kaparian nga ni alayon no mitabang og pangamahan sa atong obispo. Ilang nako hisgutan tanan kay di ko ka-memorize. O bisan mga kaparian nga wala mahisakop sa maong diocese atong pagyupo pagtahod kanila. O kaninyong mga nag-monitor karon sa radio gayod no AM/FM o sa mga live streamer no sa RMN Dipolog, akong pagyukbo pagtahod kaninyo o ako sa gihapon moingon maayong adlaw sa Ginoo. Nekaron diretso lang ta no. Okay. Sa miyaging Domingo, wa ta kapadayon, no? Pagsugod na to, napalong man na yung kuryente. So, wa ta kapadayon. So, mauna nga, karon na to, no? Ipadayon ang atong gihisgutan mahitungod sa magisterium, no? Ang pulong magisterium, no, pahinumdom, nga dili na to mabasa sa Biblia litra por litra. Mauna nga, kung doon nagali, dili katoliko ang mangutana, nga muingon nga, asa man mabasa bi nga na ay magisterium sa Biblia. Kana nga pangutana nagtugan nga ang nangutana wa kahibalo unsay gitudlo sa Katoliko o unsay wala gitudlo sa Katoliko, no? Nganong ipangutana pa man nga ang Katoliko wala man magtudlo nga mabasa na litra por litra kanang pulonga magisterium. Di gina mabasa sa Biblia. Kay parehas man na sa pulong Trinity, no? Wa man mo ingon ang Katoliko nga mabasa ng pulong Trinity sulod sa Biblia. Kana nga terminology gigamit lang na sa pagtawag, sa pagtulunan nga gipasabot o anaa sa Biblia kay unsa man dayon ng Trinity. No? Lahi po tong Trinity sa mga pagano ha. Wala ta magtuo ato. Lahi po ng Trinity sa Nescafe o sa kape, no? Kanang 3-in-1, no? Ang atong Trinity, mao kanang atong pagtuo nga ang Dios adunay tulo ka persona. Gihisgutan manggaling na sa formula sa pagbunyag nga hisgutan ang ngalan sa Dios kanang magbunyag. Kay sa ngalan sa Dios magita magbunyag, di ba? O giingon diha sa Mateo 28:19 ba na kung 19 lagi nga kung magbunyag kuno sa ngalan nya singular kay ngalan man dili man mga ngalan magbunyag sa ngalan sa tupa usa pero inig padayon kay tuluman ka ngalan ng gisgutan, no? Di ba? Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu nya di ra ba na parehas og persona kung moadto ta sa pagbunyag ni Kristo lahi itong Espiritu Santo lahi itong anak nga si Kristo lahi itong Holy Spirit nga mi nagpakita ingon sa salampati. Ang ngalan ko no, magbunyag ko no sa ngalan sa Dios, pero tulo ka personang gisgutan, Amahan, Anak ug Espiritu. Sa ato pa 3-in-1. Mao nay 3-in-1 sa Biblia. Sa Holy Trinity. Usa ka Dios sa tulo ka persona. Di ba? So mao na nga dili mabasa ang pulong Trinity pero ang gihinganlan na sa Biblia. Pero sa gudan ng monotheism.
Unsa man ang monotheism mabasa ba nas Biblia? Dili. Pero ang gipasabot ana nas Biblia. No? Unsa man ang monotheism? A belief of one God. Di ba? Oh, dili mabasa ang pulong monotheism sulod sa Biblia, pero ang gipasabot na sa Biblia ang pagtuo nga usaray Dios. Mo na yung monotheism. Kay kadtong nagtuo og daghang Dios gitawag man to og polytheism. Polytheism. Di po na mabasa gihapon ang pulong polytheism sulod sa Biblia, pero ang gipasabot naapod sa Biblia kadtong mga taong mga pagano. Ang gipasabot nga nagsimba og daghang Dios. Di ba? Polytheism man na. Oh. So mao na, kana pong magisterium dili lagi na mabasa ng pulunga. Pero ang gipasabot ana sa Biblia. Unsa man ang magisterium? Ba? Ang magisterium gikan na sa pulong root word ana nga Latin nga magister. Ang buot ipasabot anang pulong magister sa Latin teacher. O magtutudlo na ba na sa Biblia? Ay na kayo. Ang atong Ginoong si Kristo teacher. Sa ito pa, magister. Di ba? Unya, kay si Kristo, wa man siya magbinugtong sa pagpanudlo, nagpili man siya mga apostoles nga mutabang niya sa pagpanudlo, sa ito pa, nagtukod po siya mga teacher. Nag-organize po siya mga teacher nga mura baghimo niyang represent niya, gitawag na sa katekismo og mga alter Christos. Sa pwede po nag-representatives, mga congressman ba? Mga representative ni Kristo. Pero doon ay chief po na. Kay sa Supreme Court bitaw, sara may chief, parang chief justice. So, ang mga representative ni Kristo mao ng mga ministro o mga apostol nga pwede tawag og pare, pwede po tawag og ministro, pero katong original gyud. Di ba? Dili lang tukod-tukod og tao ng pundok, di ba? Nga parehas na to. So, mao na nga ang magisterium, kung magisterium na nga pulong mo ay gamiton, ang buot pasabot ana, hugpong sa mga magtutudlo. O, the teaching church. Kaya kung mayroong kag magister, singular naman, o sa ka-teacher naman. Pero kung more than one na, mao na nga gitibuok na magisterium. Kunya, kanang magisterium, gitibuok na una, no, mga apostoles, kay mga apostoles mati unang gipili ni Kristo. O, hugpong, organisasyon sa mga apostoles. Unya, duna na chief. Ang chief ana, kanang holder of the keys. Katong gitugyanan ni Kristo sa mga yawis ng hirian sa langit, nga una si Pedro. Chief. So, bali, ang magisterium, mapanag-ing nato na siya sa Supreme Court sa atong gobyerno. Kay ang gobyerno, nga Supreme Court, gitibuok nag mga justices, unya, dunay Chief Justice. Kay kinahanglan dunay yung Chief Justice, kay inig debate na ana, inig debate na, kitsa may katapusang musulti nga ang iyang words, ang iyang pulong, definitive, final. Diba? Sa mga korte pod, dunay mga regional trial court, o lower courts. Unya, kung di na magparehas ang desisyon diha, idagan sa Supreme Court. Kay ang Supreme Court, definitive man ang iyang desisyon. Iuna na po, sa mga justices, magdebate sila, kung mag-divide na sila kay, hindi man po na magparehas ng mga justices, di ba? Magdebate man po na, no? Dayon, ang katapusan, ang Chief Justice. Kaya siya man ang define sa official guild stand sa tibuok grupo. Inana po na nahitabo sa Council of Jerusalem. Di ba? Sa Council of Jerusalem, katong nagdebate ang mga apostoles, ubantong mga wala kasabot ditong mga Hudiyo. O, gadibate sila taas kayong lantugi unya ang katapusang misulti nga wagi misupak, no, definitive man. Ang chief dito nga tinugyanan si Yahweh nga mao si Pedro. Di ba? Wagi misupak sa argumento ni Pedro atong dibatiha. Kaya siya may holder of the keys. Nya gituan po nga ang Holy Spirit gauban sa maong council. Unang kasaligan tong gisulti ni Pedro. Gani si Pedro ni atong higayuna ang iyang statement doon na siya giusab. Tato pa ang mga council ay pwede mag-usab-usab. Muna atong pahinumdum po sa mga igsuon natong Adventist. Kung doon ay council nga Katoliko nga doon ay pag-usbon, sa angay usbon, valid na sa langit.
Kay parehas atong council una sa mga apostoles, doon naman sila giusog nga balid sa langit. Di ba? Unsa may ilang gipang usob dito be? Oh, ang gipang usob nila sa daang kasabutan, kuan ra gyud, pihigon ra gyud, no? Dili maapil lang hintil. Oh. Unya, kinahanglan tulion gyud ang magpasakop sa gingharian. Pero dito sa gipamulong ni Pedro, gipasabot man dito nga ang mga hintil dawaton naman. Oh. Unya, di na kinahanglan pang tulion kung magpasakop sa New Covenant Kingdom. Kung doon na magpatuloy, okay ra gyapon. Okay, di man po na ingon gibawal. Oh, pero dili na requirement ang circumcision sa New Covenant Kingdom. Sumao ni usas giusab. Valid tungod sa authority nga gihatag ni Kristo nila, no? Kina may juridical power ang mga apostoles tungod sa gahom lagi authority anang binding and loosing na manggali gahom juridical na maghimo og balaod kanang magpatuman og balaod og mulugak og balaod, di ba? Mga kongresman na to, mga senador, pwede sila muhimo og balaod, pwede pud mulugak og balaod. Mo na binding and loosing authority. O kana ang authority iya na sa Dios. Unya wala gani na giingon nga ako ra na magupot wa moingon sa Kristo. Iya nang gihatag una sa gihatagaan niya keys of the kingdom. Mao ang chipa, mao Pedro, Mateo 16:19. Di ba sa tanang mga apostoles kinsa may gitagaan ni Kristo ana. Unya niadto pag yung higayuna dili lang kay si Pedro tuwa dito nga apostol. Ang ubang mga apostol tuwa tanan dito. Oh, tanan ba to? Basta kay naa nito mga apostoles. Pero si Pedro ra iyang giingnan, Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili, resulta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot. Di ba gahuman na sa Dios? Mao na nga, naagani libro sa basa-basahon sa mga igsuon na itong ministro sa Iglesia ni Cristo o sa mga sa barista. Ilang basahon ng libro sa Katoliko nga ala blasphemia ng gitudlo sa Katoliko kay ang pope kuno ang simbahan kuno pwede mo lugak og balaod pwede pod og mopatuman og balaod wala sila kasabot ana ang key verse ana ang bersikulo nga mo-support ana kanang Mateo 18:18 kanang authority sa binding and loosing nga actually gahuman na sa Dios kanang mo dili og motugot. Di ba? Unsa pananglit nga gigamit nila ng otoriteha. No. Hisgotag daang kasabutan. Si Moses man tong gihimong leader sa Ginoo, no? Nagrepresent sa Dios resulta kay giingnan gud sa Dios si Moses. Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Di ba? Dili Dios si Moses pero nganong giingnan siya sa Dios, Moses, himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon. Exodus 7:1. Nga naman, kay si Moses niya itong higayuna, mao'y representative sa Diyos. Nga ang iyang pulong kinahanglan paminahon kay ang iyang mga pulong gikan sa Diyos. Di ba? Oh. So, mauna. Niya, kinahanglan maminaw gyud ang mga tao niya tungod kay siya may nagdalas pulong sa Diyos. Oh, di ba? Nga na sa Exodus 7:1 nga giingnan sa Dios si Moses nga himuon ko ikaw ingon nga Dios atubangan ni Paraon Moses. Pero dili Dios sa kahimtang si Moses ha. Kay dili man siya almighty, di man siya all powerful. Gigamit lang siya sa Dios nga silbing spokesman sa pagmando sa Dios. Ingon ana. Oh? Sa tanang mga apostoles sa New Covenant Kingdom sa gingharian ni Kristo nga mao ang iglesia o simbahan kinsa may gitagaan ni Kristo anang mga yawi sa gingharian sa langit. Why mo ni pangutana sa Katoliko? Why only Peter nga niadtong higayuna naaman dito ang ubang mga apostoles? Basaha sa Mateo 16 tudling 13 hangtod sa 20. Oh. Mateo 16 tudling 13 hangtod 19 naa didto mga apostoles pero nganong si Pedro ra ang giingnan ni Kristo. Pedro, sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong iglesia. Pero kung hubaron yun atong kaugalingong pinulungan dili unta na iglesia kay kinatsila man ang iglesia. Hinuluman nato nas mga katsila. So ang ato untang termino ana niingon si Kristo, Pedro, sa ibabaw ni ining bato pagatukuron ko ang akong katilingban. O sa pa laing term na
simbahan. Akong simbahan. Sa bagong hubad ron, maayong balita Biblia nga revised, simbahan na may gitranslate. Pagkatukuron ko nga akong simbahan. Dayon, na dito ang ubang mga apostol, pero si Pedro ra gyud giingnan. Pedro, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili na ko sa langit ang imong itugot. Di ba nagahum na sa pagka-prime minister? O sa Supreme Court ba na, Chief Justice? Kasi may katuluan na, katoliko naman. Kaya ang Orthodox nga, although doon na sila succession, kaya ang ilang mga obispo, ang nag-ordain mga otorisado yun, pero nisiak man sila atong 1054. Di naman sila mo pailawom sa kanang katungdanan nga gisunod sa mga Santo Papa. Kaya ang ilang leader, gi-equal raman kuno itong mga upat ka patriarchate. Dili man na mo structure sa gitudlo sa protocols Biblia. Kay sa tanang mga apostoles, only one ang gihimong Chief Justice. Matukas Orthodox, equal man kuno ang authority sa upat ka patriarchates. Hindi na mao. So ilang giusab ang protocol sa Biblia kung maghisgot og authority. Kay sa tanang mga apostoles, only Peter man ang gitugyanan sa keys of the kingdom nga. Ang background ba anang tugyanan ka sa key, gihimo kang prime minister. Second in command to the king. Basahan ragod ang Isaiah 22:21-23. Nga naatoy prime minister sa king dito, nga gihingalag Shebna. Unya, gi-overthrow siya. Gipalagpot sa katungdanan kay dili siya mahayog gawi. Dautan siya nga pagka-leader, prime minister, maunang gi-overthrow siya, gipalagpot siya, giilisan siya ni Eliakim. Diba? Ngayon siya mga pulong gigamit ito. Itugyan ko ang mga yawi, no? Na imong gihuptan, imong authority, Shebna, si Shebna da ito. Nasipiat ba kong litok? Okay. Si Shebna tong wicked prime minister. Giilisdan siya ni Eliakim. Giingnan si Shebna nga, sa atong iparaphrase tungod kay wicked man ka nga leader na ilisdan ka ni Eliakim. Ang authority o Yahweh nga gitugyan nimo, itugyan na ni Eliakim. O tawgon ang iyang katungdanan o pader o amahan. Diya na gikuha ng pulong pope kay kanang the word pope, pader ang pasabot ana, leader. Di ba? So biblical lang katungdanan ni Pedro nga gitawag sa Katoliko og pope o pader. Kanang the word pope, pader man na. Isaiah 22:21-22. Ang tinugyanan sa Yahweh, tawgon og pader. Sa libugan ninyo ang inyong ulo atong Mateo 23:9 kay dito literal. Katong nag-ingon si Kristo, ayaw mo pagtawag og amahan diri sa yuta o ayaw mo tawag og mga teacher diri sa yuta. Kay kung literal na, kita tanan igo, di lang kay Katoliko. Kay pagkasunod manggali sa itong programa, daghang mga teacher madungog ninyo ron. Kung sabto ninyo nagliteral. Diba? Nagtudlo ang Katoliko na ay gibasihan na. So, mao na ang structure. Unya, timala na to nga kining magisterium sa Biblia o Supreme Court sa Biblia, kinahanglan ba kita mo tuo? Di ba kining narabay mga pundok ron nga mutuo nga ay na magtuo simbahan kay ditsuhanay ras Ginoo? Dili man na mao ang gitudlo ni Kristo diri sa Biblia. Di ba? Tanawa ra guning Mateo 18:17-18, ang dili kuno maminaw sa iyang church, sa iyang simbahan, tawgon nga usa ka hidden men o publican. So na publican kato mga kubador buhi sa una mga limbungan. Sa ito pa makasasala. Ang dili kuno maminaw sa church o simbahan nga gitukod ni Kristo, tawag og makasasala. Sa ito pa, masabot na to nga Supreme Court day ang iyang tinuod nga simbahan diri sa yuta. Kinahanglan nga mo tuo ta sa ito pa ang iyang word, ang iyang pulong definitive. Unya, unsa mang simbahan na ron kung tan-aw na to sa history, nga masumpay gyud sa grupos mga apostoles. Pastilan, no? Tulikura. Kaya sa mga debate gali, bangutana ta, kung dili si Kristo mo gatukod sa Katoliko, kinsa may gatukod, pastilan, lain-laing tubag sa mga dili Katoliko.
Na mo uban si Constantino kuno, ang uban si kisa tong kuha na to. Sunto pa pa may pisingan. Di gid mahitabog si Constantino kay wala pa si Constantino. Ubay-ubay na daghan ang sunto papang nilabay. Di ba? Oh. Di wa gyud makatug-an with historical evidence nga taora ang gatukod sa Katoliko. Oh, pero ang ubang relihiyon naagi tao nga matumbok na to kinsay gatukod nila, kinsay ga-organize 1914 Iglesia ni Cristo, Felix Manalo. Mormons, Joseph Smith 1830. Saksi ni Jehovah 1872, Charles T. Russell. Sabadista, Ellen White 1863. Mura lang makauwat, murag bulawan kay ang pagtulunan gikopya pus Biblia, murag bulawan ba nga gipasinawan aron murag bulawan tarawon. Sumuna nga ang Sabadista mura po tinuod tanawon kay ang teaching nama sa Biblia. Di ba? Oh. Pero ang tinuod nga iglesia kadtong gitukod yun ni Kristo 30 or 33 AD. Unang siglo. Dili 1863 ang Sabadista, 1863. So unsa ang pagkatinuod ana? Wala pa si Ellen White na ang iglesyang gitukod ni Kristo kay gapadayon man. Nawa na ko'y time nga mo discuss pag-ayo aning magisterium, ipadayon na to sa sunod kay wa na ko'y igong panahon, no? Okay. So, at ang ining sunod Domingo pohon kay akong ipadayon ning tema sa magisterium kay mo ni Supreme Court na to aning magtuon-tuon sa Biblia. Tanawa ng mga pundok ron nga dili mo rely og Supreme Court aning Biblia, di ba? Nakabahin-bahin ta. Di ba? Unya dili pod kay ang simbahan mo nangupyas gobyerno nga naay Supreme Court. No? Kay wala pa nga atong gobyerno sa Pilipinas, dugay na niya atong simbahan. Sa to pa kung kinsay nangupya, dili gyud ang simbahan mo nangupya na. kay wala pa atong gobyerno, dugay na ang simbahang Katoliko nito'y hakaw. So probably siguro nga ang gobyerno mo'y nangupya simbahan na. Kay una man ang simbahan. So, hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras o istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen.